Mohangyo lang ko sa atong mga lay ministers na asgawas. Ayaw lang pa-standby na diha sa atubangan. Kanang na nagbarog-barog o dili na sila manimba, dito lang sa Daplin ibutang. Lain tan-aon nga sentro kay sila anha mag-meeting. So dito las Daplin, dito ba dapit atubangas kumbinto or dito ba sa atong parkingan? Ayaw lang diha sa atubangan kay murag ang atong misa malain pagsabot. Dito lang sila pa-standbyas Daplin or dito sa may parkingan. Dili sa atubangan sa simbahan kay part na diha sa atong misa or sanctuaryo. Gamay raman guni atong simbahan mga igsoon mao na kanang gibutangan natog tent bisan tinuod informal kay nagnaong pero part na sa ato unta yung sana kalawasan sa simbahan mao nang dili na pwede diha standbyan. Nay mga pangutana ngano man nga ang bata sud sa tiyan ni Isabel nilihok man pag-abot ni Maria. Unom pa man to kabuan. Kana diyang unom kabuan nga bata sud sa tiyan makasabot na din na. Inyong paminaw, makasabot na dili. Kinsay mo ingon makasabot na siya ta sa kamot. Kana diyang bata sud sa tiyan kamao na din ang malipay, kamao na sa nang maguol. Kamong nagtuon sa medical world or medical koan, kahibaw gyud mo ana, labi na kanang nag-eskwela ng doktor, nursing o kanang mga midwifery, kahibaw gyud mo ana, no? Mao na ang pagmahal di ay nato sa kabubuton sa Ginoo magsugod gyud unta sa pagdawat sa mga bag-ong bata. Ang kalibutan karon napuno na sad sa sala ngano man ang una gidrong kinaiyas kalibutan di na ganahan mudawat og bata. Labi na gyud mo sobra na sa tulo ka buok. Murag questionable na kay nas kalibutan karon. Kasagaran gyud ang dawaton rang bata duha ra gyud, duha, usa, nya the rest wala din adawaton. Og maunay hinungdan nga ang kalibutan nadaot karon niya ang tanang katalagman kay ang kalibutan di na mudawat og bata. Ang giselebrate nato panahon sa Disyembre hasta gani sa January ang sentro gyud diha mao ang bata. Sa Disyembre ang pagpanamkon sa mahal nga birhen hangtod gyud sa pagpanganak atong giselebrate ang iyang birth. Pagka January ang pista ni Santo Niño, bata. Hilingya imong tupad, inaganahan pa kang manganak. Ganahan? Ingka di man ko pader kay laki man ko. Pero maura man gyapon na partner man kas pagpanganak. Di ba? Nasa ibon ay di na tiguwang na kaitang. Nganong deg tiguwang og paanakon gyud kas Ginoo, okay pa nimo. Nya nasa mo ingon bata pa man ko. O karon bata pa ka, do na ba kay gugmas pagpanganak? Basig na influensya na kanang uban nga mag-sex lang ta, walay anak kay. Naman aroy daghan same-sex union, premarital sex, kabit-kabit, prostitution, pornography, naman aron. Kusog na kay na. Nya kutob lang ta diha. Kay ang ato lang yun. Pleasure lang, pleasure. Luoy. Kinsa ninyo dinhi ang okay ra gyud nga manganak og 12 ka buok. Taas ang kamot. Anang with conviction ba? Nga kung tagaan ko 12 ka buok anak, okay ra gyud ko. Isa. Ang ni isa sad ang wa gyud ka anak. O sige. Anang. Wa no. Muna si Maria modelo gyud sa pagdawat og bata. Kay nituo si Maria
nga ang plano sa Ginoo matuman gyud. Ug ang plano sa Ginoo matag bata paglaom sa kalibutan. Matag bata sinugdanan sa kaluwasan. Kay kining mga dagko na sama aning naghumili apil na ni daghan na kay tagkabuang nga usahay din mausab. Naghatag na lang tagkadaot sa kalibutan. Pero kanang bata matudluan pagid na aron matulid ng ilang panghuna-huna. Muna ang bata ra gyud mo ipaglaom sa kalibutan. Kining mga dagko usahay ug di man kasagaran kadautan na nis kalibutan. Kay niya na dinhi ang mga libakirog, libakira, mga bakakon, mga hangol og kwarta, mga igihan, mga daw kay ng ilang mga yuta, hangol kayo anang mga dungog o gahom, manag-away na, makigubat na, di na ganahan manaog sa puder, siging away. Niya anas mga dagko, pero kanang mga bata, asa na mag-away. Ug mag-away sa na sila, layo ra ng usa ka oras, mubalik na sa nagduwa sila. Pero kani mga dagko, magsininghagay lang kausa, bisag managsuon pa, mamatay na lang ginikanan, usahay, di pa mutambong. Nay mga buangon kayo eh. Namay ko'y kailang pare, namatay iyang mama, wa siya mumisa. Kay tuan na dito namatay sa iyang igsuon nga kontra kay niya. Tuna nga na, pare, wa mumisa. Ay no, wa man hinoon siya din hinagpare. Dito man siya gawas nasod. Iyang mama namatay dire, di siya mumisa. Kay dito namatay sa iyang igsuon nga wa na gid sila tingganay. Nya ang iya bang igsuon nga wa na niya tinggi, pare niya. Aton lang gining libakong pare, total niya na magitas tubangan. Ang igsuon ra ba nga wa niya tinggi, maoy nagpa-eskwela niya sa high school ug sa college kay iya man ang kamagwangan, mao may unang nakalampos sa ilang kalisod, maoy nakalampos, maoy nagpa-eskwela niya kay youngest man siya sa mga laki. Nya hangtod nga nakadesisyon siyang musud og seminaryo, hangtod na pare niya nagkaliga sila sa istorya gamay, iya nang gikontrahan. Nya paglaom pa ka na, di na eh. Karon unsa may mahitabo kun motuo ta nga ang planos Ginoo matuman gyud. Matud pa ni Isabel diri ni Maria, bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Pasabot kanang bata nga naas imong tiyan nga imong gidala ang mensahe sa Ginoo nga manluluwas na nya mituo man ka bisag wa ka hilabtig laki, nagpamabdos kas Ginoo, wa man ka mahadlok ana, bulahan ka. So ang una mahimutang bulahan, blessed. Blessed. Ikaduha, mahimutang agianan sa kalipay. Muna si Maria, pagduaw niya ni Isabel, si Isabel purting lipaya, hastang bata nga naasod sa tiyan ni Isabel, niulpot sa kalipay. Pasabot, ang mga tao nga magsigig tuman sa sugo sa Ginoo, nagdalag kalipay sa iyang katilingban. Ngilingi ay mong tupad. Ing nanalipay ra kang father. Nakano? Pangutan na ba? Nanalipay ka nga si father oy nagmisa. Uy, pangutan na ba? Nya moingon na siya. Ay, taas kay na siya gumili oy nya. Baligyaan na sa tarug slata na. Mora na iya. Anaron. Kana siya og mo wa siya malipay pasabot. Unsa na siya? Yawan noon. O di ka malipay pare na nagmisa nya ang imong gianhi dinhi misa wa ka malipay porti yawaan nimo. Pero kani personal lain na sang lingi personal na lang ing nalipay kang nagtupad ta ing na kuno. Ing nalipay ka nga nagkatupad ta. Nganong mura mga isog kay naong ang uban. Hasta inyong tupad nga nagsimba, buutan man na, di pa yun mo malipay, sa mo tagitong silingan ninyo, nga kusog ay mo libak ninyo. Nya ang sugo rabas Ginoo, higugmaa ang inyong kaaway. Ngano man, nganong ipahigugma mas Ginoo ang kaaway? Aron makabaton tag kalipay o kalinaw. Ang sikreto sa kalipay o kalinaw, mga igsuo, naa mas paghigugmaay. Nya kinsa may higugmaon para mahimutang malinawon ang kaaway. Muna sa ikaduhang pagbasa niingon diha pagsulti si Jesus, gipaanhi ko nimos kalibutan
nga akong kaaway. Giandaman mo akog lawas. Unsaon man aron isakripisyo. Awa ha? Giandaman siya lawas aron isakripisyo kay ang iyang gianhis kalibutan ang iyang mga kaaway. Nya unsa may nitabo ni Hesus? Nalansang sa krus. Unsa man? Nabuntog ba niya ang iyang kaaway? Nga mao ang sala? Yes, nabuntog. Mao nang daghan ang na-convert. Hangtod karon sige pang conversion niabot din his liluan. Mao ni daghan kay nanimba sa misa di Galileo ganiha, duha ka buk atong misa dire, porting hurutas lugaw. Karon wa nay lugaw. Karon abi nako wa nay manimba, naalang gyapon manimba tungod na anang pagsakripisyo niya siyang lawas. So kining atong lawas kinahanglan maliwat sa lawas ni Maria ug ni Hesus nga gigamit sa pag-alagad ug sa pagsakripisyo para sa iyang isig katao. Maunay makalipay, pero gamito na nato ang atong lawas para pagtagbaw sa atong kalaog, sa atong kaulag, sa atong mga personal nga pangandoy, mahimo natang kadaot o kaguol sa uban. Gilas na lang ning lingi, ang di mo lingi, iya siyawa, gilingiya, ing na kining akong lawas, ipagamit ni nako nimo, ing na. Ing na kini akong lawas, ako ni ipagamit nimo, ing na yan. Nya ingnon na ka na imong tupad, paglungag ha, panglaba ha, panilhig ha, panglimpyo ha, imo na tumanon. Ipagamit ba? Alagad. Nya simba ko lang sad, o kulatahon ka, ing na lang sad, anda man sad kong mo sakripisyo. Di ba? Ana na siya. Sige, manindog na ta katong andam mo pagamit sa lawas.